Mga igsuon, sa akong pagpamalandong sa ebanghelyo karong adlaw, niay parte sa ebanghelyo nga gabalik-balik sa akong hunahuna. Akong basahon. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, "Mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto." Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalag laing pito ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug mupuyo didto. Mga igsuon, nganong gabalik-balik ni nga punto sa atong pamalandong karon? Sige manggod ko kadungog ani. Basin makarelate ka diha. "Padre, naningkamot man unta kong magbinuutan. Dili binuang, Padre, dili plastic ang akong pagpaningkamot nga magbinuutan. Diniyos, Padre, ang akong pagampo kada adlaw ug ang akong pagsimba. Pero Padre, nganong ako may naay ingon ani nga problema? Padre, nganong ako may naay ingon ani nga sakit? Imbis ako mo'y nagtinarong. Labon bitaw ng uban, wala man magtinarong, dili gani manimba, dili magampo. Wala man lagi sila'y problema, wala man lagi sila'y sakit. Imbis ako mo'y nagpaduol sa Ginoo, ako mo'y daghang problema, daghang sakit." That's it, mga igsuon. Sa akong pamalandong, di ara. Ang yawa, dili na manintal sa usa ka tawo kung tan-aw niya layo na ng tawhana sa Ginoo. Di ba? Manintal ang yawa kung tan-aw niya kining tawhana buutan ug naningkamot nga magpaduol sa Ginoo. And you belong to that group. Nagpaduol sa Ginoo, maunang gitintal sa yawa. Di ba? Bitaw, no? Dili manintal ang yawa kung dili na ka dapat tintalon kay layo na ka sa Ginoo. Mao nang gibutang sa ebanghelyo, nakit-an sa yawa nga limpyo na ka, so it means nagpaduol ka sa Ginoo, nagbinuutan ka, maunang mangayo siya reinforcement, dugang pang pito ka mas dautan nga yawa aron samukon ka, aron uyugon ka, aron ipalayo ka sa Ginoo. So mga igsuon, actually kung atong palaluman, good news na nato. That's a good indicator nga duol tas Ginoo, buutan ta. Tungod kay gitintal ta. Ipalayo gyud ta. So mga igsuon, naa man gyud tay problema. Tagaan man gyud ta sa yawa og daghang sakit. Pero ayaw pakadak-i kanang imong problema ug imong sakit. Ma-stress ra ta. Kung dili, focus na lang sa positive side. Nga sa ngalan nga gitintal ko, maayo ko. Padayon na na. Sa ngalan nga gitintal ko, naningkamot kong maghimo unsay sakto. Padayon na na. Okay?